sugop sa Ginoo, sa hapit na siya mukayat sa langit, tinunan gisugop niya. Panlakaw kamo, isamyaw ang tulong ko, karon ako asya, dito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dini sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, biyay-biyayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Usa tumanungta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman, kuhaunog lalinon ang Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Amahan namo nga balaan nga naa ikaw sa tronos kitasaan sa langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Angay ka sa tanang paghimaya o pagdalayg. Kami nagapasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaan nagpabilin pa nga gawas nun ang kahigayunan sa pagsulti sa mga pulong sa kaluwasan. Naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka sa pinasahi niining nga programa o kining nga estasyon. Itugot mo unta o Dios nga mapanalanginan mo kini nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta nga ang tanan nga mga nagapaminaw pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga igala sa makausapa, welcome dinis atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyo nga makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka text message dinis atong cellphone nga atong nadawat. Maayong udto sir, amo na lang iuna ang amo ang text kay ang amo nga load patapos na. Amo nga ipahibalo kang Inday Nili nga Inday, suri gyud kaayo ha nga dili mi makanha sa imong birthday tungod kay si Mimi do na may diferensya sa panglawas unya dili namo mabiyaan na atol mangyud pod nga dili pa pwede siya nga biyaan pero wala nay angay pangkabalakan. Salamat sa pagbasa sir, inyo ning avid listener. Okay, daghang kaayo nga salamat mo lagi ni usahay bitaw. Kini ni yung mga problema mo abot sa panimalay labi na gyud aning sa atong panglawas usa sa miyembro diha sa panimalay nga duna na ganay magsakit pauli og doktor pastilan gyud no, mauna nga ang uban sugo sa kuan na lang gyud pagka matutuon ning uban sugo pod sa pagkainosentihon, imbis malibre pa matiwas na lang hinuon kay imbis mo adto sa ospital o adto sa doktor paingon man gid didto hinuos miriko unya igabot didto susihon na gikuang ka mauni gidaot ka gikuang ka magakontrahay na hinog nga silingan unya usahay pauli na lang sa tubig nga tuthuan laway-lawayan. Pero ang tinuod ang imbes unta nga gamay pa ang problema mulala na lang kay dai mag-ingon ayaw gid ninyo nigsaguli ha kay mo balibad ra ko og dili na nako kaya. Mauna nga kining atong lawas nga gikuas Ginoo gihatag sa atua ato ning ampingan ang nakalisod manggod tungod kay gitagaan tas ginugmay panglawas magsigigin nun tag bisyo aron nga ikasakit na sa atong lawas no. Okay, napatay basahon. Sir, mangumusta lang ko sa among igagaw nga si Arnold Boscaino. Donald, sige baghapon kag sunod ni ining programahan nila ni Sir John, nagpa-Bible study na baya gyud mi. By the way sir, mangayo unya mi og Bible ha. Thanks. Yes, okay lang no. Kanana ang ay lang ko og kuan na larguha kay aron atong ma-prepare unya honest to goodness makigistorya ko mangita ko og maka-sponsor
para sa kuan ganana ang LBC o kaya GNT. Ingon niya na ang ato lang gud nga sila pod bisan sa mga ginagmay kaayo nga mga sitwasyon, no, makatabang sila diha sa Ginoo. Ang duda ko di gid siguro kinsay atong istoryahan di pud mo balibad, pinagi lang sa pagkuan sa sa GNT o kon LBC monya Bible pagina ang ipaabot sa nagkinahanglan, di gina sila mo balibad, no. Anya salamat kaayo ang ato lang nga duna sila'y gamay nga participation para sa ato nga ministry. Okay, noted na nga makahatag ko og Biblia unya padayon na gyud mo diha sa inyong Bible study. Well, niya patay basahon. Maayong hapon kaninyo sir, wala pa ang inyong oras pero amo na lang gipa tingog daan ang amo radyo kay likuyon manggod ni og mauwahi kay magsigin na lang hinog sa garat. Sabad kaayo nga pamation dili na hinuon maklaro ang uban ninyo nga gisulti. Si Rodolfo di ay na sir, ang inyong dugay-dugay na nga tigpaminawan unya ang akong mga igagaw, akong bayaw nagsunod na pud niini nga programa unya ang among kamanghuran nga si Benjamin magpalit pod kuno siya og radyo kay aron dili na siya muduol diris amo adto na lang sa ila. Okay, pwede man sad mo gyud makakuan na man gyud mo cellphone no kay halos-halos man gyud tanang panimahay na cellphone o gani kamurag kada usa na nay cellphone duha ang uban nagtulo pero kasagaran duha gyud ang ako nga natanawan. Pwede ra na ninyo gamitan ninyo og kuan, gamitan ninyo og headset, no? Unya kuan nyo diri sa atong programa, makapaminaw na mo, ha? Clear and loud kaayo nga inyong pamation. Okay, last text nga ato nga basahon. Okay. Kuya John, mo greet ko og happy wedding na lang sa among silingan nga gikasal kaganina og sila si Tuto og si Virgie. Happy wedding og karong gabi sir, first nights ilang kasal, mas labaw pang happy kaysa wedding. Joke lang. Okay, salamat no. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sad malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita nga atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan o nagasukad ni diing nasura sa kalibutan. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga kahigalaan, mga kaigsunan nga paminaw karon through radio. Ang uban nagapaminaw sa mga sound system nga naglanod-lanog sa ilang mga silingan. Ang uban nagapaminaw pinaagi sa paglantaw sa ato nga live program sa Facebook, mga higala, no? So sa gihapon among gi-welcome ang tanan natong mga tigpaminaw og tanan natong mga viewers, tanang mga followers sa ato nga live broadcast sa Facebook. So gina-welcome namo ang tanan nga mga tigpaminaw sa radio. Welcome og pwede na mo kapadang at tiga nagbumensahe nga rin namo ni Brother John. Pwede ari mo sa atong number, no? Nga among gipahibaw nga na ninyo. Ang akong cell number 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. O kamo na number ni Brother Live Claves. O niya sa ato nga Facebook mga higala, atong live din nga broadcast, i-search lang niyo sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist. More na siya. DYCM Bugo Adventist. O niya makita din niya atong program mga higala. O niya palihog lang po atong i-like. O niya atong i-share nga to sa atong mga friend, no, ang ato nga programa para nga daghan nga makapamati, makasunod sab sa ato nga talamanon dinhi sa radio. Okay, muadto na tahigala sa
pagtan-aw nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa ato nga live, no? Makahimog yapon mo higala sa pag-send og mga messages, no? Panahon na kay ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ato ning tan-awon na okay, ato ning basahon ang mensahe. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanan nga makaigsunan nga naminaw og nag-view niini nga program. God bless sa tanan. So maayong gabi sa Brother Ronilo Itang. Thank you sa imong pag-view sa ato nga tulumanon. Niapod si Ang Brother gabi ni Saudi, Brother Ronilo. niapod si Sister Ria sa Malinog sa Mabulini. Silingan na mo niya, newly baptized member ni Diaz Kadwawan, no? Anya, good evening again, Brother Libby o Brother John, watching from Mabuli. So thank you, Dayday. O may gabi ni mo diha, uban si imong mama, si Mercy, o uban si imong igsuon. Nya kang Rizal po, di mo silingan diha, no? Uban pang mga newly baptized members sa Mabuli, gina-welcome nato karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, niapod si Brother El Modam Flores sa kuani sa Tubuso. Sa Tubuso Negros, sa cruising sa Labangka. Ano yung minsay, mayong gabi ninyo diha, Brad John, Brad Libby, og sa tanang naminaw karon. God bless. So God bless also Brother Modam. Niapod si Brother Rodolfo Baciancela. Mayong gabi sa inyo tanan, Brad. Please ko greet og happy birthday kang Merlin Derder sa akong maguwang Tets Baciancela ni from Silion Bantayan. More power and God bless sa inyo nga program. Nade mo ron sa Silion, Brother Tets, nagpuyo, just Bantayan. Okay, Sister Merlin Derder ni Amnis Dakit, no? Bugo. Happy birthday sis. Gikan diri sa Jesus is our hope. Okay, ato ning dalikatan paglili kaning pikas nga screen, ato ning tanawon atong mga kahigalaan nga nag-love sa ato nga program og nag-like. Ato ning pagbasahon, ato nakita si Kiana Faith Itang, niya si Ria Sumalinog, Elmodam Flores, Kian May De Real Derder, Rosa Lalican Iscario, Vidal Likigan, Saranghi Synergist, og Nisabel Villaganas Necesario. Kumusta mo diha ma'am sa kuan sa Masbate o naaba mo ron sa Isla Silotongan, no? Regards sa inyo tanan diha. Congrats kang to be. Niya said ang mga nag-like niya si Rodolfo Baciancela, Noipe Moreno, niya po Tris Jamin Jaime, Ginalyn Lumuntad, Roger Villafuente, niya po si Pastor Pedro Golina Rosales, niya si Gina Sericon Deheto, Ma'am, may gabi nyo ng Tanas Dawis, ma'am. niya po si Brother Ronilo Itang. So muna ito nakita nga nag-like o niya nag-love sa ato nga program. Ani ato ning balikan pagtan-aw kining pikas nga screen. Okay. Ato sa nakita si Ma'am Nisabel Villaganas Necesario sa Masbate. Good evening mga kuya. Watching from Masbate. God bless. So God bless also, ma'am. Niapod si Brother Noipi Moreno or Brother Rufino Moreno. Good evening everyone. Kapaglaom, God bless. Anya blessed. Okay, thank you kayo. So as of this time, ani atong mga nakita din sa screen. Karong taod-taod atong pangbasahon higala ang inyong mga messages. Makahimog po mo sa pag-send kay karong taod-taod ato nang pangbasahon na sab ang inyong mga mensaheng gipadangat. Pwede na mo, ari mo send sa ato nga comment section sa Facebook o diri sa mga number namo ni Brother John.
So dito maglangay higala tungod kay atong panahon paspasab kayo. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libe. Ato ning tan-aw ni ang ato ang kuha dinhi ato ning tan-aw ning okay, nag-charge manggod ta while nga ongoing ang atong broadcast, no? Well, ato ning tan-aw ni kini ni ang gikan ni kang Brother GC Ongge. So salamat Brother GC sa imong pangutana. Sir, ingon sa Iglesia sa Dios ba si Kristo nabanhaw sa bado kay si Kristo kuno namatay tunga-tunga sa simana. Miyerkules tunga simana Miyerkules bahin ni anang inyo kuno gisaligan sa Mateo 28:1 pag-abot nila wala naman dinhi si Kristo. Si GC Ongini. Okay, dagang salamat Brother GC. Akong balikag basa for clarification. Sir, ingon sa Iglesia sa Dios ba si Kristo nabanhaw sa bado kay si Kristo kuno namatay tunga-tunga sa simana Miyerkules. Bahin niya ng inyo kuno gisaligan sa Mateo 28:1 pag-abot nila wala naman dinhi si Kristo. Si GC Ongini. Okay, dagang kaayong salamat Brother GC Onggi. No, so ang amo ani Brother GC ipahibalo na mo nga based on the Bible ni. Kining mga puntuha dili na lang gyud may magpa-ikot-ikot pa o kon magpaikis-ikis pa. May tungod ni anang ilang huna-huna magod kay unang-una wala manggod nila pod gyud masabti og unsa gyud ang propesiya. Mahitungod anang nahinunga tunga sa simana kay mao man gyud ilang paghuna-huna og pagdahom nga si Kristo namatay Miyerkules. Pero aron ka makahibaw uban sa tanang naminaw nga sayop ang ilahang paghuna-huna mahitungod yana tuguti lamang nga imong mapamatian kining gihisgutan sa Biblia. Ako ragod ning kanana ang basaho dinhi sa Contemporary English Bible para nga madiretso na lang ba kay kun iagi pagud nimo o argumento pinasikad sa ilang mga pangatarungan nga wa gyoy kamatuoran malangan na manggod ta unya. Kung sa atong pagkalangan unya nalangan natangdaan pag kinabuhi sa kamaturan kay ang atong gikinabuhi gituan sayop mosamot na gyud hinoon. Dinhi sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 50 hanggang 53 sa Contemporary English Bible ha para nga makuha ginyo ang punto. Luke chapter 23 verse 50 hanggang 53 atong basahon. There was a man named Joseph. Dihay usa ka tawo nga angalan si Jose. Ato laning ko ano kay naa magyoy mga bata god nga naminaw. Who was from Arimathea in Judea. Nga gikan siya sa Arimathea sa lungsod sa Judea. Joseph was a good and honest man. Dili ni si Jose ha, Joseph nga bana ning Maria. Nagkataon lang mausad ning Lana ang kapariho sa inuntang bana ning Maria. Nagingon dinhi nga si Jose usa ka maayo og matinud-anon nga tao. And he was eager for God's kingdom to come. Siya nagpaabot gyud sa pag-abot sa gingharian. He was also a member of the council, but he did not agree with they had decided. Membro tuod siya dito sa taas nga konsiho sa ilahang sa ilang hukmanan, pero kini si Jose wa ni siya gid muuyon sa ilahang mga plano. Ilang mga plano, so taliwala sa hutong sa mga tao nga mapasipalahon na apagyoy masala nimo nga tarong. Unya nag-ingon din hiyo atong basahon na nag-ingon din hi Joseph went to Pilate and asked for Jesus' body. Miadto ni si Jose
didto sa kang Pilato, kay si Pilato gobernador man og iyang gipangayo ang patay nga lawas ni Jesus. Unya nag-ingon dinhi atong basahon, he took the body down from the cross and wrapped it in lined cloth. Lakan ini ang giunsa nila ang lawas ni Jesus, ilang giputos, ilang bugkusan ba og kanang panapton nga lino. Then he put in a tomb that had been cut out of solid rock and had never been used. Kung imo ning susihon, kini gyud unta ni ang gilubngan nila ni Joseph, nga taga Arimatea, Judea, mauunta ni ang gitagana para niya kay sa pangpang magudsuna ikulit nila gyud kung imo ni siyang itrace. Pero iya ning gipili nga si Jesus adto ni ikalubong ni adtong lubnganan nga kanang gitawag unused tomb, wa pa magamit. Niya atong paday nagbasa. Nag-ingod dinhi, it was Friday. So lisod na kaayo na nimo nga imo pang mauyunan kanang pamanabana og huna-huna sa sayop nilang interpretasyon sa propesiya sa Iglesia sa Dios nga si Kristo namatay Miyerkules ug nabanhaw Sabado. Kay ang gihisgutan dinhi, it was Friday. Wa mag-ingon it was kanana ang Wednesday. Nagon it was Friday and the Sabbath was about to begin. Diin magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Busa ang pagkamatay ni Kristo, tandaan nato na siya, adlaw nga Biyernes, diin magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Okay, another one. Atong basahon dinhi sa another translation sa The Living Bible, the same chapter and verse, kung unsay gisulti dinhi. Kung atong tan-aw dinhi sa Lucas kapitulo 23, no? Niya ang gihisgutan 50 until 56. Okay, niya kung unsay gisulti o gipasabot dinhi kay kaganina nga akong gibasa, kuan man to kanang Contemporary English Bible. Karon anhita sa kananda Living Bible kung unsa say gisulti. Timani ang pagkamatay ni Kristo matud pa it was Friday. Wa mag-ingon nga Wednesday. Kung atong basahon pa niya sa 50 to 56, nag-ingon dinhi sa Luke 23, 50 to 56 niya atong basahon na. Ingon ni ini ang gisulti dinhi ni ining versikulo. Then a man named Joseph, a member of the Jewish Supreme Court, from the city of Arimathea and Judea, went to Pilate and asked for the body of Jesus. He was a godly man, Diyos nun gini, tarong ni nga tao, who had been expecting the Messiah's coming and had not agreed with the decision and actions of the other Jewish leaders. So he took down Jesus' body and wrapped it in a long linen cloth and laid it in a new unused tomb hewn into the rock at the side of the hill. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. So according to the Bible, duha na kan translation, nagkatugma, nagkauyon gyud nga si Kristo namatay matud pa it was late on Friday. Mo ni ang gisgutan. Balikon ko, lisod na gyud kayo nga matuhuan pa ang kanang ilang giingon sa Iglesia sa Dios nga sa sayop nilang interpretasyon sa tagna ni anang gitawag tunga-tunga sa simana, mo na hinungdan nga nahimong kontrobersiya dinhis Biblia ang ilang mga pamahayag. Kung ato sa gihapon pa bagyod, anhita sa kaganina atong gibasa Contemporary English Bible, gisunda nato pagbasa sa The Living Bible. Karon anhin na punta mo basa sa today's English version kung unsay gisulti, the same chapter and the same kanana ang verse sa
Luke 23 mo ni ang gihisgutan 50 to 56 ingon ni ini ang gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 23 nya bersikulo 50 ngadto sa 56. Ingon ni ini ang gisulti 53 unya 23 50 to 56 nagingon kaganina gibasa nako sa Sibuhan kanana akong Parary English Bible nagingon Friday. And the second translation nga gibasa nako ang The Living Bible nagingon sad it was late on Friday. So the same gihapon ang pamahayag sa duha ka translation pangtulo na ni sa today's English version akong basahon na. There was a man named Joseph from the Jewish town of Arimathea. He was a good and honorable man. And waited for the coming of the kingdom of God. Although a member of the council, he had not agreed with their decision and action. He went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus. Tanawa ha? He went to Pilate and asked for the body of Jesus. Ang tuyo ni Jose taga Arimathea nga pagpangatubang niya kang Pilato aron pangayoon niya ang lawas ni Jesus kay namatay naman atong panahon na. Unya ko na atong basahon, then he took the body down, wrapped in it in a linen sheet, and placed it in a grave which had not been dug out of the rock, and a grave which had never been used. It was Friday, and the Sabbath was about to begin. Tanaw ha? Tulo na gyud ka translation sa Biblia ang nagkaharmonia, nagkatotoo o kung nagkatakdo nga si Kristo namatay. It was Friday, late on Friday afternoon. So mo ni ang gihisgutan. Karon unsaon ta mangyud na pagpatakdo nga kanang ilang mga panghuna-huna ug mga bana-bana nasigo diha sa ilang gituhuan nga ang gisultis Biblia dili man na Miyerkules namatay si Kristo kun dili Bernes. Tulo na gyud ka translation sa Biblia ang ato nga ginabasa. Well, bahin sa imong giingon dinhi brother Gise onggi nga bahin sa atong gisaligan kunwari lagi kuno nga diha sa Mateo 28:1 nga pag-abot nila dito wa naman kuno diha si Kristo. So meaning kay lagi wa na si Kristo napalig-on sa ilang huna-huna lagi nga kuno si Kristo namatay gyud Miyerkules pero wrong interpretation maguna nila sa prophecy. Well, ato laning basahon kining Mateo 28:1 kay matud pa ang among gisaligan Mateo 28:1 apan sa pag-abot didto wala naman si Kristo. So dinis Mateo 28:1 ato lang iabante nga ris ubos pagbasa for more information aron nga masabtan gyud sa tanan nga naminaw. Akong basahon na unsay gisulti dinhi. Og sa paghilabay na sa adlaw ng igpapahulay. Timaniha miagi na ang adlaw igpapahulay. Sa pagbanag-banag pa ang nahaunang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Nganuman, Bernis naman to pagkalubong. Unya paglabay na kay namahulay man sila sa adlaw ng igpapahulay, paglabay na ning adlaw nangadto sila sa lubnganan. So dinhi makita gyud nimo kung unsa gyud ang kamatuoran diin ang adlaw nga igpapahulay nag-exist pa gyud sa panahon ni Kristo before and after death of Christ. Nga gamit-gamito nila nang wa nila masabtis Osias 2:11 mao nay hinungdan nga nahimo hinuon nga inunta nasupak nasimang ang ilang pagsubay sa kamatuoran unya tungod kay ang bakak mao nay ilang gikinahanglan lig-on na hinuon sila dihas ilang hunahuna. Muna nga mopili sila pagbarog sa bakak ilang isalikway ang kamatuoran. That's why mingon si Kristo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Sa tuyo nga madungog ug mabati ang kamatuoran.
o kini nga programa makalao mo nga ang gisultin ini kamaturan kay nagbasi man ta sa balaang kasulatan. Well, atong klaruhon dinhi, milabay na ang adlaw igpapahulay. Unya si Maria, ang usa pang Maria, miadto sa lubnganan ni Jesus aron sa pagtan-aw. Kung imong hisgutan ang pagkasulti sa Tagalog, miingon, makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Jesus si Maria at ang isa pang Maria. So kung imong tanan, ikumparar nimo, pagkaadlang ipapahulay na mahulay sila, kay Biyernes man to, gilubong si Jesus, namatay. Apan paglabay na sa adlang ipapahulay, wa man sila na mahulay pa, ug utro sa adlawng Domingo, unang adlaw, nangadto hinuon sila dito sa lubnganan ni Jesus. Karon, kung atong basahon, sumala sa gihisgutan dinhi, atong basahon nalag ngadto sa kinini ang site, nagingon, og tan-awa miabot ang usa ka dakong linog kay dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit ug miabot, ug iyang giligid ang bato ug milingkod siya niini. Ang iyang dagway sama sa kilang, ug ang iyang sapot maputi sama sa nibe, ug tungod sa kalisang nila kaniya ang mga bantay nangurog ug nahimong daw mga patay. Kay kining mga Roman soldiers gisugo man sa Roman forest o ubos pag uyon ni sa Roman governor nga si Pilato, busa ang mga Roman soldiers nagbantay dito sa lubnganan ni Jesus. So sila gyud ang unang nakakita, sila ang unang nakasaksi, nakasaksi sa diha nga nabanhaw si Kristo. So usa unta to kadako nga pribilehiyo nga human mamatay ang manluluwas, sila ang unang nakasaksi, pero nagpabilin pa nga ilang gipili ang limbong nga gitudlo nila. Kay kung imong basahon kini, niadto sila sa mga pangulong pare, sumala sa imbibi, ilang gisugilon ang nahitabo. O unya, matud pa sa record sa Biblia, gitagaan sila daghang kwarta o sultian ang mga tao panahon sa kagabhion nga nangatulog sila, gikuha si Jesus sa iyang mga tinunan. Nga kun kining mga butanga moabot sa dunggan sa gobernador, sila na ang mahibalo pag-ayom-ayom sa gobernador o sila nga mga sundalo mahigawa sa kasamok. Muna nga imong makita karon ang mga kadagkuan sa simbahan, bisag unsa o kinsa pa na nga kadagkuan sa posisyon sa gobernong gigunitan, matagad yun ni sila. Matagad yun ni sila, tanawa. Ang pasalig nila, kung moabot gani ni sa dalunggan sa gobernador, kami na ang mahibaw pag-ayom-ayom o kamo mahigawas unya sa kasamok. O kung imo pagyud sutaon, gidawat sa mga Roman soldiers ang kinini ang kwarta gihatag sa mga Roman press, o unya ilang gisangyaw sigon sa gisugo nila nga samtang natulog sila, gikuha sa iyang mga tinunan ang patay nga lawas ni Jesus. Ug hangtod karon kung imo ning adtuon sa dapit sa Jerusalem sa mga sa Judea, maog gid ni ang ilang nadawat nga balita nasagap nga si Kristo wa gyud nabanhaw kundi gikuha lang sa iyang mga tinunan sa panahon sa kagabion o gipatuong nabanhaw. Ana until now sila naghulat paghapon sa Mesiyas, nagpaabot paghapon sa Mesiyas. Well, kung ato pagyud ning padayunan sa pagbasa, padayunan ta matud pa dinhi nga ang mga bantay nangurog. Apan ang manulunda miingon sa mga babae, ayaw kamo kalisang kay nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Umari kamo, tan-awa ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan. Og dumali kamo sa pagpanglakaw og suginli ninyo ang iyang mga tinunan nga nabanhaw siya gikan sa mga patay ug tan-awa moadto siya nga magauna kaninyo sa Galilea, didto igkita ninyo siya, tan-awa gibalitaan ko na kamo. So nining mga panahona ang manulunda na lang kay mooy misulti sa ilan ni Maria ug lain pang Maria nga pasultian ang mga tao nga nabanhaw na si Jesus. O karon may tungod ni anang mga puntuha nga ilang gikuan, ilang giingon nga matod pa nga lagi amo nang gisaligan unya
agoy ang pag-abot kuno didto wa naman si Hesus, tinuod wa na pero wa na nagpasabot lagi tungod kay wa na didto Miyerkules gyud ang pagkabanhaw. Well, ato kunong basahon dinhi ang Marcos 16:9 sumala dinhi sa MBB. Niya akong basahon na MBB gani maayong balita Biblia. Mo niya sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 9 ingon niini katinaw, ingon niini kaklaro ang gipadayag. So Brother Jizu Ongge uban sa tanang naminaw karon tuguti nga ang kamaturan maugi inyong matindugan, inyong matuhuan. Sa 69 sumala dinhi sa Mark chapter 16 verse 9 niya akong basahon na nagingon dinhi, human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena og kaniadto gihinginlan ni Jesus ang pito ka mga yawa nga diha sa maong babae. Tanawa, human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana. O tanawa ka nga si Kristo sayo nabanhaw sa unang adlaw sa semana. Unya unsa mang adlaw ang unang adlaw sa inyo ha? Sabado at Miyerkules di ay. O di ba? O unsa may unang adlaw dinhi sa the Word of God akong basahon sa the same chapter and the same verse sumala sa Marcos 16:9 akong basahon na parang maklaro nimo Brother GC uban sa tanan nga mga naminaw karon. Niya nagingon sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 9 niya akong basahon, sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Mentionally na anagyod gisgutan kay ang sa ubang translation giingon raman unang adlaw sa semana. Ug unya wa man tay laing adlaw nga mahuna-huna og ikatudlo nga unang adlaw sa semana, Domingo raman gyud. Nagingon pero dinhi nagingon sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Busa kanang ilang giingon nga Miyerkules nga nabanhaw tungod na sa sayop nga interpretasyon nila sa propesiya nga ang Mesiyas pagapatyon sa tunga-tunga semana. Wrong interpretation na nila. Sama ba kang William Miller sa una, nisipyat siya sa iyang interpretasyon. Ang motong naka-Kwas William Miller, himo siya og sulti nga si Kristo mobalik sa 1844 unya October kanang 23. Tungod na sa wrong interpretasyon sa prophecy. Sa samang pag-agi ang atong mga higala nga mga iglesia kuno sa Dios, dunay wrong interpretation sa prophecy apan sa walay daghan gyud na nga pasikot-sikot pa. According to the Bible, si Jesus nabanhaw sa adlawng Domingo. Mao nga ang tagna sa ikatulong adlaw mabanhaw siya. So ingon ini kay ang ila magong kuha-kuhaon pod si 22 kanang hours manggod. Ganana ang ingon si Hunas dito tulok adlaw tulok gabi dito sila sa isda mausab unya ang anak sa tao. O kini siya lagi diha magsugod ang ilang pagkasayop niining bahina. Sayo kayo sa Domingo na banhaw si Jesus. Una gayod siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala nga iyang giabugan og 7 kadautan nga espiritu. So nitinaw na Brother GC Unggi nga si Kristo nabanhaw sa Domingo nga adlaw, unang adlaw sa semana o dili adlaw Miyerkules base sa imong nadungog og nabati sa gikan sa iglesia sa Dios. Mga kaigsuonan, ang inyong ginapamatian pulong sa Dios, kamaturan sumala sa Juan 17:17 ang pulong sa Dios balaan og kamaturan, tuguti nga ang kamaturan og ang balaan nga mga pulong sa Dios magahari diha sa inyong hunahuna og kasing-kasing. Si Brother Libby sa dili pa maghatag og dugang pagpasabot, pagpatin-aw sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga hunahuna, ato sa siya nga ato sang ipalili diri ang atong monitor. So Brother Libby, okay, daghang salamat Brother John. So ato ta mahigala ato ning tan-awon ang ato nga monitor karon, ato ning pangbasahon ang mga nag-like og nag-heart niya si okay ato ning
Tanaw niya si Brother Jonathan Villacasten sa bantayan ni Tata Likay-Likay Sanglitan na Stress Jamin Jaime. Niasad si Brother Roger Villapuente. Niya Pre, maayong gabi ni mo da, pre. Okay, niapod si Caroline Marikit Galeares, Lapo-lapo. si Nessa Roth Necesario de la Cruz, Kilutungan kawayan mas bate. o niya diapod si Dr. Roda Likigan, Sa Argawanon, San Argawanon. Remigio. o niapod si Rose Lalikan Escario, niapod si Larry Junior Punay, si Joan Mingo Golimas, Sa Midilin, niapod si Ronaldo Bragat, Bantayan, niasad si Ma'am May Barido Coyos. Bugu. Okay, niapod si Condrelion Regen, Jocelyn Baldwin. Kinamo ni ato mga nakita din sa screen. O ni ato ning pangbasahon mga higala ang nahidugang mga mensahe nga gipadangat dinhi sa atong programa. Ni mga nahidugang dinhi. Okay, niya si Brother Jose Richard Lacaba. Kinsa manang SDA nga dad unon sa langit apan iga-unlod sa impierno, Brad. Mahitungod niya na og unsa may imong nabasa kinsay author unsa na nga libro kuan na dire chat na sa amoa kay kung tagaan minimo og problema kinsa na nga SDA ikaw gani nga nasa nagbasa ng utana na wa gani ka kaila kami pa bakaha nga di adire so aron nga hapsay sa tanang naminaw kuan na diin na nga libro o niya diin na nangyari kay kasagaran manggod sa inyo ha magbasa-basa mo og mga balasahon nga dili inyo unya inyong putlon pagputol nyo basa inyong gamiton para pagpangipit sa mga SDA pero ang kamaturan magpabiling kamaturan diha sa inyong pagsabot ang kamaturan mga linugpitan maning amo dre why lugbit-lugbit so i-chat dire diin ang libro ha diin nga page kinsay author nga SDA dan unon sa langit pero i-unload asa i-unload ko no? Impierno na ba i-unload pa sa impierno nga dan unon na nas langit di adto i-unload sa impierno pero kay gikat lang na ninyo basa aron tagaan lang gid ninyo problema ang uban be sige kuno i-chat na dire kay aron atong mahibawan ang page ha ang page unya unsa na nga paragraph dili nang putol-putol kay ang pagsabot ninyo sa kamaturan putol-putol. Okay, niapod si Jemuel James Sanchez. Niapod si Pare Juderets Molihon Detoy watching from Nailon. God bless Pads Libby Paridong. So God bless also. Salamat sa pagdiyo Paridong. Okay, mo adto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nga ning abot dinhi mao nay baruganan sa Iglesia sa Dios, Church of God mga higala. Nga ang ilang baruganan nga si Kristo kuno namatay sa adlawng Miyerkules tunga-tunga semana. Kunya nabanhaw siya Sabados hapon. Kailan yung isigo ba nga 72 hours. So muna ilang mga hunahuna, salamat po nga gipadangat dinhi sa atong higala ang iyang ang hunahuna sa Iglesia sa Dios. So karon kay biblical based na gining ato mahigala dinhi, wa man gid tay mabasa nga nagsulti nga Wednesday si Kristo namatay. Kaya kung lang ibasi ang Daniel Kapitulo 9, wa man na maghisgot literally, symbolically man na naghisgot na sa kanan, naghisgot nga ang Mesiyas pagapatyo, naghisgot na sa topic may tungod sa 2,300 years or 300 days of years
So, misapplication nila ang ilang paggamit ng nga verse. Pero watay mabasa nga Wednesday ang adlaw sa pagkamatay sa Ginoo. Kung atong basahon ang balaang kasulatan, kay ang Biblia mangyod mo dili man ni pwedeng atong dugang-dugangan kay matod pa sa pinadayag 22:18-19 na ipasidaan ng Dios ang mga dugangan ng hampak, ang mga taktakon pud ang bahin sa langit. So, unsa may nakasulat dinis balaan na kasulatan mga higala, mahitungod sa pagkamatay sa Ginoo. So, kung ato nang subayon mga higala, ang lintungan ay mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Adlaw ka na paghisgot og adlaw sa pangandam giingon diha. Diha sa Biblia, no? Sa King James Version, pangandam man ang gibutang. Sa Greek gitawag na paraski. O niya, ang meaning preparation Friday. Preparation Friday. Dili kay preparation sa Wednesday. Friday na siya. Kay ang rason mahigala, ang Bernes God nga pagkamatay sa Ginoo nga mao ang Nisan 14 niadtong tuig 31 AD. Nisan 14 Bernes. Ang Nisan 14 mo na gitawag preparation, mo na gitawag og Passover first mga higala. Nga si Kristo nahimong karniro sa Pasko. Og pagkaugma na, continuation man na, pagkaugma na, gitawag na siya og gitawag na siya unang adlaw sa gitawag og pista sa tinapay nga way libadura. Ang Levitico 23 siguro nagsulti nga way trabaho, may balaan silang pagkatigom niya ng adlaw, igpapahulay ng adlaw. So pagka Bernes mahigala, pagka preparation for the Sabbath, kanang hisgot og Sabbath mahigala, dili na ingon nga kuan na siya, kanang di na ingon nga gitawag og Passover, gitawag og kanang pista sa tinapay nga libadura, kundi kanang preparation Friday na siya. O niya ang Sabbath diskutan diha na dublin na diha tungod kay pagkaugma igpapahulay sa tinapay nga way libadura og adlaw pagyud nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. So mo hinungdan nga kung imong tanawon ang nariko dinhi sa Juan 19 versikulo 31, ang mabasa mahigala mao ni gingon ni sa pulong sa Dios nga Biblia. Bisperas kadto sa kasalugan, og dili gusto sa mga Hudiyo nga ang mga patay nga lawas sa mga tao nga gilansang sa krus magpabilin dito sa krus, tungod kay ang sunod nga adlaw nga igpapahulay, og importante gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudiyo kay natunong sa kasaulugan, busa gihangyo nila kang Pilato nga kun mahimo pamalion ang mga BTS sa mga tao gilansang sa krus aron dali silang mga matay og aron makuha dayon ang ilang mga patay lawas. So naghisgot ni nga ang kasaulugan higala sa gitawag og pista sa tinapay wa libadura anang Bernes, gitawag to nila og napunong pulito ang gitawag og Pasko mga higala nga gipaihaw ang karniro pagkaugma sinugdanan sa selebrasyon sa gitawag og pistas tinapay wa libadura. Pagkasabado naatol pod og adlaw igpapahulay. Muna hinungdan na kung basahon nimo sa maayong balita nga Biblia higala, ang pagkasulti nagisgot dinhi nga naduble ba ang pagkabalaan ng adlaw. Ako basahon na dinhi sa nakasulat sa Juan 19:31 onya sa maayong balita ang Biblia. Kung namoy may balita diha, mahimong inyong tan-awon og sulay higala. O basahon niyo dulog nako. Muna itong mabasa sa versikulo 31. Okay. Ang atong mabasa mo ni, ang mga Hudiyo
mihangyo kang Pilato nga balion nila ang bitiis sa mga tao nga gilansang og kuhaon sila gikan sa cross. Gihimo nila kini kay Birnis man kadto. Tanawa ha? Sa tong adlaw, Birnis man kadto. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. So nahimong balaan kay kanaduble man higala ang pagkabalaan sa kasaulugan sa unang adlaw nilang pagsaulog sa tinapay nga libadura o pagkaadlaw Sabado mga kahigalaan. So giklaro og gitinaw Birnis ang atong mabasa. Unyag ari ka magbasa mga higala sa Good News Bible, mo ni atong mabasa sa English. Then the Jewish authorities asked Pilate to allow them to break the legs of men who had been crucified and to take the bodies down from crosses. They requested this because it was Friday. Friday ang mabasa. It was Friday. Onyag, ari ka magbasa diri pod sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 23, gisulti pod ni higala. Atong tanaw ni mga version no. Arikas the Living Bible sa 54. This was done late on Friday afternoon. Friday afternoon. Anya, the day of preparation for the Sabbath. Muna pares kina sa ang Friday, pares kina dito sa Greek mga higala. Anya, arikas Good News Bible, muna mabasa, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Naas Biblia. Mao na nga mo na sakto mga higala niya sa akong basahon ni si Jerry na Ilon. Good evening Brad John and Brad Libby. God bless kanatong tanan. Okay, wa na madaygi tayo mga higala wa tay panahon. Sa di pa tapuson atong programa niya atong theme song. Mga higala,